Dar! Dar! Oh, unsa man? Palitis ako dito kay skin dibe kay lamig kay mukhaon. Kay init kay panahon. Ay nagul pagkaungkaw na skin day good. Naibataw masubawan nagapil. Naunsa man taong kayo layo pagbiya kay tindahan. Kapula na pud nimo oy. Sige na babagpalit ay skin di ha. Biya po dani oy. Bi korta bi. Pero ay skin di ha. Sus, balik 20 ha. Kamay ra kayo kapoy kay glakaw. Init pa jud kayo magadaot pa sa tong beauty. To. Oo, unsa man kol? Baliti sa skin day be. Maligo pa manggugol. Sige na bagay init yung panahon balamig kay mukha og skin day. Ikaw nalay palit kol kay maligo pa ko. Gabi po nimo eh. Pagpalit na lang gud unya nakaligo pagbalik nimo. Maligo na ako daan kol bago ko palit. Grabe rin. Dili na siya pwede. Karoon na nako kinahanglan. Kilami na kay kaon. Hala, milagro lay kay kol kay mukha na kay skin day. Di ba si Auntie Rahil gana? Naunsa man taong ka eh. Hapit na mag New Year. Kinahanglan na ta magbag-o. Unsa man taong ka eh. Sinapalit na. Tama jud kay kakol. Kinahanglan na ginato magbago. Ako na ligo-ligo, maligo na ko. Oh, unsa pa imong gihulat? Dapat masugo na punta ka. Tama, dapat masugo na ko. Oh, unsa pa gihulat? Pagpalit na kay skin day. Oh, Ang bibi. Uy, siyon, si TikTok draw eh. Oh, manong day. May pagmutabang ka sa liukunon sa balay. Kaya naman na mo kuya, tiguang naman ka. Ayun na lang bi pasugo ako. Pagpalit ito kay skin day. Disturbo kay kang kagwanga ka sang pag-tiktok. Usa man, pasugo ka o dili? Nganong diliban. Bibi, ice candy. Kuya? Oh, ay skin day lako na. Okay, kuya, ice candy. Meanwhile, Ay, kalami maligo. Kakandingon tawanan, madlok magtubig. Matay madlok mangyapon ko maligo eh. Uy! Tugnaw! Damay kang bata ka. Dili man mo. Good na kuya, ice o candy. Eso kindi ba itong gisugo? Kaklaro ato. Okay. Salamat ha. Col. Col. oh unsa man? Nara ipapalit ni mo kulo. Ay so kindi. Ha? Mao ba din na? Usa man dahil mong gisugo. Ay so kindi man kol. Oh, tama din no. Ambe be. Sir, daray mo nga skin day oh. Pwede man na mao. Usa ni mo gisugo di ba skin day man? Oh, ay skin di ganin no. Oh, usa man ni? Ay sukin day. Ay di yapag naman siguro ka sugoon oy. Wala mo na naman ko nimo. Yaraw